Na atong tubig mga kalangga. Oh, na mga kalangga. Oh, init na kayo atong tubig. Nagbukal na. Ang atong unlimited nga kayo mga kalangga naraay. Nagbabang na tura. Nani mis bukid mga kalangga. Kaning among takore na pertinin pagkanigruha kaliwat inigruha. Dugay naman imong takori mga kalangga. Wala pa mataos lulo ani. Takori na. Wa man sindi ani no. Oh, wala pa mataos lulo lagi. Okay. Ato na isong ag mga kalangga ang atong kaliro nga way way tubig. Kasi sa nagduin no. Humana man na. Humana man naghugas dito kaob ganyan. Magkuha kog tubig, paana kog tubig dito. Na takuban. Na. Oh. Gamhan. Gamhan ang Dres thermos. bukid makainit ra kag tubig ug way unsaon. Ito na. Way unsaon na naunsa. Oh.